Hello, maayong adlaw kanatong tanan mga kabrats. Karon di ako sa bulak sa mga rus o amo ang iyat butangan o pangpataba o abono aron nga malamiyo ang iyahang mga bulak o dahon. Wala pa siya kaayo mga bulak tungod kay bago na ako nga gitriman. Yung wala pa yung bulak kay Ros. Bago na ako siyang gitriman. Pero naradya po siya mga bulak man lang sa. Salamat mga kabrad sa inyong paglantaw.